Mayong buntag mga igsuon ko diha kang Kristo. Ania na kita sa Webes sa ikaduhang semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining Santos na misa atong apil sa atong mga pagampo ang mga musunod. Misa pasalamat nila Mr. June and Vilma Daddy and family, Engineer Brenda Howe and family, GKK St. Mark Rosalina Tribalyuk Turil, Mr. Alejandro and Mrs. Marites Tugahan, Escobia family, RG Maryval Lumibao and family, Bingkay Romena and family, 32nd wedding anniversary of Arthur and Sylvia Orbeta, Thanksgiving Mrs. Maria Teresa Lim and family for the graces and blessings received. Thanksgiving of Elaine Restificar for her birthday. Special na intention. Healing of Maxel Oro Ilagan. Healing of Arlene Heralde. Healing and fast recovery of Lizette Linus. Healing of Cheryl Vidanes. Healing of all COVID patients and protection of all frontliners. Fast recovery of Fernando Tubo. Strength and guidance for Herrera family. Special intention sa atong mga mission partners. San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony, St. Anthony Village, Barangay Ang Lyongto, GKK San Jose Esposo ni Maria, Mintal, GKK St. Mark San Lorenzo Village, Puan, Rogelio and Cynthia Bacos and family, Villa Carmelita Resort, Mr. Eldefonso and Ms. Leonida Polentinos and family, Valenzuela and Magbanua family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong Catayas and family, Ornella and Dr. Jovic Fuentes, Beatan and family, K101 Pharma, Carico Nutraway Systems, Mr. and Mrs. Fred and Terry Julua and family, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Gap Farming Resort, Jerry Gascon and family, Carlita Serad, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and family, Petecoco and Petecofab, Lina Prudente and family, Mr. Rudy and Jean Subiaco and family, Ofelia Pungay, Romango Apartel and Suites, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Engineer Narciso and Nancy Mutia and family, June and Len Bernardo, Estepa family, Attorney Jane Bacayo and family, Mr. and Mrs. Jose Laud and family, DreamVet Group Philippines, Mr. and Mrs. Donato Lalian and family, Jovelyn Anuver, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Dina Go Biao and family, Mike and Bia Okonor, Lim family, Morningstar Printing Press, Doboy, LM Bake Shop. Ato usab i-apil sa itong pag-ampo ang mga kalag nila, Mariana, Getulio, Gaudencio Sr., Victoria, Celerina, Oldarico Sr., Lourdes, Calixto, Merlin, Wilfredo, Jose, Mercedes, Luisito, Angeles, Antonio, Vince, Leonida, Ernesto, Selvino, Aurora, Virginia, Edelberto, Fallen Soldiers, Alex, Charlito, Leonardo, Emilio, Juana, Vicente, Gregoria, Salvador, Felicissima, Calixto, Father Jack, Encarnacion, Emeterio Sr., Eleuterio, Jose Expedito, Marlito, Joan, Jesus, Montserrat, Montevillar, Emilda, Basilio, Teodora, Jovito, Odolia, Honorio, Angelina, Rosita, Felipe, Corazon, Jose, Adela, Gorgonia, Luz, Purificacion, Ricardo, Edgardo, Francisca, Darlina, Teodora, Minervina, Eustachio, Florencio Sr., Jose Sr., Alicia, Seriaco, Alfreda, Richard, Guillermo.
Ang mangulo ni Ining Santos na Misa karon si Reverend Father Ritsche Gamaya, Managing Director sa Davao Verbum Dei Media Foundation Incorporated. Palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon sa dakong pagsalig, sa pag-uban, kanunay, ug pagligon sa Ginoo, dawato nato ang atong mga sala, ug mangayo kita sa pasaylo ug kaluoy, aron mahimo kitang angayan ug takos sa paghalad nining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako og dako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos. Magampo kita. Itugot maluluyon nga Dios nga ang among pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa kanunay magmapuslanon sa tibuok namong kinabuhi. Kini among ipangayo
pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawong hukuman ug gisukit-sikit sila sa pangulong pari. Mingon siya, dili ba gididan kamu namo pagpanudlo sa ngalan ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglang sundo namo ang Dios ug dili ang mga tawo. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Jesus human ninyo siya patya pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Ug ibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami ni ining mga butanga ingon man ng Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmagsinugtanon kaniya. Sa pagkadungog ni ini sa mga sakop sa labang hukmanan nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa gapos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdayig maani a kanunay sa akong baba. Tagamtama og tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat og daotan aron mapapas ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong ang Ginoo namati kanila ug sa tanan nilang mga kagulanan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa naghinulsul ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tawo apan kanilang tanan giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo. Siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta yutan-on. Ug magsulti siya mahitungod sa mga butang yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug itugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunoa, kaligut-gutan sa Dios,
hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Unsabay atong bation kung human sa atong pagplano sa tanan, human sa atong kaikag o interes nga matuman ang atong mga gihanay, giplastar nga mga plano, mababagan kini, mapalpa kini, o mabalda kini tungod sa mga sitwasyon sa palibot o tungod sa ubang tao nga sagad mubabag ni ini. O sa may atong bation sa ato ang mga gustong mahimo apan dili mahitabo tungod kay dunay mga kakulian nga usahay dili makapasmooth, makapahanay sa pagpadayon sa atong mga maayong mga tumong. Morabitaw, usahay ka ng gamayng bata, no, nga mukatkat, kalipay gud niya nga mukatkat, kay nagtuo siya nga maayo gyud kini unya baldahon sa ginikanan. Usa ka bata nga mag-imitate, magsundog-sundog sa unsa gihimo sa ubang tao, o gani usay mutabang sa pagluto bisag di niya kaya, mutabang sa pagkuri-kuri bisag di niya kaya, unya baldahon paggangon sa ginikanan. Usa pa kahay atong pagbati. Mga igsuon sa mga pagbasa nga atong nadungog karon, nakasinati ang mga tinun-an ni Kristo, labi na sila si Pedro, o pagpakgang, pagbabag, kalisod sa ilang mga plano nga ilang isang yaw si Kristo nga nabanhaw. Ingon din sa unang pagbasa nga sila ang mga apostoles gisukit-sukit sa pangulong pari o giingnan, gididan man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana, apatanawa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, ug buot ninyong ipaila kami nga maoy nakaingon sa iyang kamatayon. Gipakgang sila, gipugngan sila, gipahunong sila sa ilahang mga laraw ug mga plano. Diha pud sa Ebanghelyo atong nakita nga human nga gipasabot ni Jesus kang Nicodemo, pinagi sa pag-ingon nga siya gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yuta yutanon, iya hagani nga gisulti nga bisan siya nga gikan sa taas, gisa siya nga gikan sa ibabaw, labaw sa tanan, nakasinati pud taliwala sa mga maayong plano sa amahan kaniya sa pagpakgang, sa pagsalikway. Kani miingon siya nga siya nga gikan sa langit nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagsulti sa pulong sa Ginoo, apan daghan ang wa mutuo kaniya, daghan ang misalikway kaniya, daghan ang nibalda kaniya. Apan mga igsuon taliwala ni ining maong pagbalda, pagbabag, pagpakgang, kalisod nga nasinati sa unang mga tinun-an ni Kristo, sa mga apostoles ni Kristo, wagin sila muhunong, wagin sila na-discourage, wagin sila naluya, wala sila nawadaan sa paglaom. Ngabisan pa man sa mga pagbalda, pagpakgang, pagkausab sa sitwasyon, kalisod nga ilang nasinati, sila nagpadayon sa pagsangyaw nga si Kristo mao gayud kining Ginoo, ug niingon pagani sila saksi kami nining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Misalig sila sa Espiritu Santo, misalig sila nga bisan pa man sa mga pagbabag, pagbalda, sila makahimo niini kayang Espiritu Santo anaa kanila. Maupod kana sa nasinati ni Kristo nga bisan siya daghan ang mga wamutuo,
bisan siya gisalikway, misalig siya sa Espiritu Santo nga naguban kanunay kaniya, sa Espiritu nga gihatag kaniya sa Ginoo, nga bisan pa man dunay pagbalda, bisan pa man dunay kapalpakan, bisan pa man dunay sitwasyon nga di motugot usahay sa iyang mga maayong plano, siya nagpadayon nga malaumon, masaligon, mapasalamaton, malipayo nga nag-alagad sa iyang misyon aron nga walay makapugong, walay makabalda niya, walay makapahunong niya taliwala sa kalisod o kapait. Siguro mga igsuong ko din ni Kristo, kita karon atubangan ni ining sitwasyon sa COVID-19. Daghan siguro kanato nga usay mawad-an sa pasensya, usay mawad-an sa paglaom. Apan ang espiritu sa atong bunyag, ang atong pagtuo, nagsulti, nagligon ka nato karon sama sa nadungog nato sa Salmo Responsorio, na dili kita pasagdan, dili kita biyaan sa Ginoo. Gani, ning tubagta sa Salmo kaganina, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo haduol sa naghinursol. Ug sila nga naguol sa Espiritu, iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tao. Apan kanilang tanan, giluwas siya sa Ginoo. Dili man siguro matuman ang tanan natong gusto, no? Dili man siguro mahimo ang tanan natong buhaton, sama sa usa ka ginikanan karon nga medyo nabalaka, unsa na himuon, duna na siya mga maayong plano, o sa estudyante, sa anak nga nabalaka, dunay maayong plano, apan nabalda tungod ni ining COVID-19. Sa mga negosyante, pila kaha ka mga negosyante nga medyo nabalda pod. Pila kaha ka mga administrador sa mga eskwelahan nga medyo nabalda pod. Pila kaha ka mga tao, ka mga trabahante nga nabalda, ang uban ganina stranded. Wala matuman ang mga plano. Na uban siguro nato nag-ingon, kung wa pa ning COVID-19, asa na ka ako karon? Nilupad na ko sa bakasyon, nakahimo na ko ni ini, nakabuhat na ko ni ini, pero wala ang uban gani, wa pa makauli sa ilahang panimalay. Nabalda, napakgang. Apan mga isuon, sama kang Kristo, sama sa mga tinunan, musalig ta ng Espiritu, nagauban ka nato. Doon na gayoy pamaagi, doon na gayoy plano ang Ginoo, bisan pa maniini. Busa di ta mawadan sa paglaom, di ta maluya, madasig gihapon kita. Hinumduman ta sa masagiingon ni Pope Francis, mga isungko niya ni Kristo. Di ining kinabuhi a, doon na gayoy mga sitwasyon, mga tao, nga mubabag, mupakgang ka nato. Apan batone ang kaisog sa pagbato kanila. Go against the current. Make courage become your asset to be happy. Tungod kay para kang Pope Francis, ang pagtuo wala magpasabot nga wala nay mga kalisod o kapait. Hinuon maokini ang pagtuo, ang pagsalig nga bisan sa kalisod, andam kitang muharong kanila tungod kay nasayod ka nga ikaw wala mag-inusara. Si Jesus na banhaw, nagpahinumdum ka nato nga musali gayud kita kaniya taliwala sa mga kasakit o kalisdanan nga atong gisagubang niining kinabuhi a, kay siya ra gayud ang makahatag ka nato kahupayan o kaluwasan. Matag pangamuyo, moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan magmatinud-anon kanunay diha sa pagligon sa pagtuo sa katawhan nga gitagana kaniya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang atong panggamhanan makaangkon og kalinaw sa panghunahuna ug maayong panglawas aron magiyahan nila og sakto ang mga tawo
taliwala sa krisis nga atong giatubang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nagmasakiton ug mga nasakit tungod sa COVID-19, makaangko na unta og kaayuhan sa panglawas ug panghunahuna, pinaagi sa mga tawo nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga medical frontliners ug tanang tawo nga nagpadayon sa paghatag sa ilang pagserbisyo, taliwala sa pagsagubang nining krisis sa COVID-19, panalanginan nunta sila sa Ginoo ug panalipdan sa mga panulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga kitang tanan nga katawhan sa Dios, magtinabangay unta diha sa diwa sa gugma ug kahiusahan, sa pagbuhat sa anging buhaton, aron muhunong na ang pagkuyanap sa COVID-19, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga naghalad ug pasalamat ug mga espesyal na intensyon nining santos na misa, ilabi na sila. Elaine Restifecar alang sa iyang adlaw na tawhan. Misa pasalamat nila Mr. June and Vilma Daddy and family, Engineer Brenda Howe and family, GKK St. Mark Rosalina Tribaliok, Mr. Alejandro and Mrs. Marites Tugahan, Escobia family, RG Maryval Lumibao and family, Bingkay Romena and family. Misa pasalamat sa 32nd wedding anniversary ni Arthur ug Sylvia Orbeta. Misa pasalamat ni Mrs. Maria Teresa Lim and family. Special na intensyon alang sa kaayuhan nila Maxel Oro Ilagan, Arlene Heralde, Lizette Linus, Cheryl Vidanis, ug sa tanang COVID patients. Fast recovery of Fernando Tubug. Strength and guidance for Herrera family. Makabato nunta sila og dugang panalangin ug paglaom ug grasya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang nangamatay ilabi na ang kalag nila. Mariana, Getulio, Gaudencio Sr., Victoria, Celerina, Oldarico Sr., Lourdes, Calixto, Merlin, Wilfredo, Jose, Mercedes, Luisito, Angeles, Antonio, Vince, Leonida, Ernesto, Selvino, Aurora, Virginia, Edelberto, Alex, Charlito, Leonardo, Emilio, Juana, Vicente, Gregoria, Salvador, Felicissima, Calexto, Father Jack, Incarnacion, Emeterio Sr., Eleuterio, Jose Expedito, Marlito, Joan, Jesus, Montserrat, Montevillar, Emilda, Basilio, Teodora, Jovito, Odolia, Honorio, Angelina, Rosita, Felipe, Corazon, Jose, Adela, Gorgonia, Luz, Purificacion, Ricardo, Edgardo, Francisca, Darlina, Teodora, Minervina, Eustachio, Florencio Sr., Jose Sr., Alicia Sr., Seriaco, Alfreda, Richard, Guillermo, ug tanang sundalo na nangamatay, tanang nangamatay tungod sa COVID-19, ug tanang kalag sa purgatorio. Makaangkon na og kapahulayan dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan, kaluhi ang imong katawhan nga puno sa pagtuo. Nagadangop ug nagsalig kanimo ilabi na nining krisis sa COVID-19 nga among giatubang. Pamatia ang among mga pangamuyo pinagi ni Kristo, imong anak ug among Ginoo. Amen.
Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, nadawat na mo kini nga mong ihalad kanimo ang pan nga abos sa yuta o ginama sa kamo sa mga tao, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ang Dios, hangtod sa kangturan. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, nadawat na mo kini nga mong ihalad kanimo ang bino nga abos sa yuta o ginama sa kamo sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Dios, hangtod sa kangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, modangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad. Aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining panahuna nga mahimayaon. Kanus a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuo kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Kahitasan daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usanna sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluhi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uba ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya, aleluya. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kan nato sa atong manonobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manonobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Dios na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan kaluoy kami. Cordero sa Diyos na
sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Mga igsuon, kini si Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Jesus ko, nagatuwa ko nga naka sa Santissimo Sacramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ubot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka na ako makalawat pinaagi sa Sacramento, umarika sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusaon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Ania uban ako kaninyo sa tanang adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Aleluya. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Dios among Amahan, nagadangup kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi og nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan ni ining maong kagaw ug sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kabot ug huna-huna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglang makakitag pamaagi og solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod ni ining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan og pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo og naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Kalungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mao kini ang maayong balita. Si Jesus nagpakatawo. Si Jesus nagpakamatay. Alang ka na tuog na banhaw nga mahimayaon, na banhaw nga madaugon. Dili ba kini maayong balita? Aleluya, aleluya. Dili ba kini maayong balita? Aleluya, aleluya. Atong pasalamatan atong Mass Presider, si Reverend Father Ritsche Gamaya, Parochial Vicar sa San Pablo Parish ug Managing Director sa Davao Verbum Dei Media Foundation Incorporated. Unyang alas 12 sa udto, makiguban ka nato sa Santos na Misa si Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao, CBCP President. Dagang salamat mga mission partners, San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony, St. Anthony Village, Barangay Ang Leongto, GKK San Jose, Esposo ni Maria, GKK St. Mark, San Lorenzo Village, Rogelio and Cynthia Bacosten Family, Villa Carmelita Resort, Mr. Aldefonso and Mrs. Leonida Polentinos and Family, Valenzuela and Magbanua Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bea Tan and Family, K101 Pharma, Carico Nutraway Systems, Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and Family, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Gop Farming Resort, Jerry Gascon and Family, Carlita Serad, RDL from Ashutika Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardine and Family, Petikoko and Petikofab, Lina Prudente and Family, Ophelia Pungay, Mr. Rudy and Jean Sabiaco and Family, Romango Apartel and Suites, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Engineer Narciso and Nancy Mutia and Family, June and Len Bernardo, Estepa Family, Attorney Jane Bacayon Family, Mr. and Mrs. Jose Laud and Family, Dreamvet Group Philippines, Mr. and Mrs. Donato Lalian and Family, Jovelyn Anuver, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Dina Go Biao and Family, Mike and Bia Okunor, Lim Family, Morningstar Printing Press, Doughboy, LM Bake Shop.